Sa Mandawi City, parte sa highway sa Barangay Tipolo, gibahaan usab kaganina. Samtang presensya sa mga residente nga musong-ngasong sa baha. Gimonitor karon. Anong report ni Nico Sereno? Kusog nga uwan ang mibuno kaganihang buntag sa dakong bahin sa Metro Cebu. Lakip sa naapektuhan ang Mandawi City. Tungod niini hugot ang monitoring nga gihimo sa mga otoridad sa sitwasyon sa kabaranggayan. Gikan sa Bantay Mandawi Command Center, gitutukan ang kahimtang labi na sa mga giila nga flood-prone areas. Subling ni baha kaganiha ang parte sa Lopezina Street sa highway sa may barangay Tipolo. Usa kini sa daling bahaan basta kusog ang uwan. Tungod sa napondo nga tubig sa daan, apektado ang dagan sa trapiko. Sa dapit hugot sab nga gimonitor sa taga DRRM ang mga tawo nga makitang misungasong sa baha. Ang uban mabantayan nga mutabang sa mga motorista paghandos sa ilang mga sakyanan. Matod ni Felix Suico, Operations Chief, sa miaging adlaw gipamadlong ang mga tawo nga mag-standby sa baha. Gawa sa hugaw nga tubig, dunapay katuyuan ang uban kanila. Babag sa mga sakyanan nga gagmay, ilan ang tuyoon para mo muhunong. Ini kahunong, mapalyar ang makina, ilan ang iduot. Tabang sila duot, mga sa sila kuan para ila sa nga kahago. Hamong ko yawan kay ang naidag ko nga mga sakyanan nga dili nila madag para kusog ra ba na. Daan ang na-rehabilitate ang drainage sa dapit apan bahaan gihapon ang lugar. Humok kay siya mubaha gyud gamay kay nga uwan. Mo kuan gani karon maurag itong uwan na pero tanawan ninyo ang kuan ang resulta. Pasabot hinuon ni Suico, gawas sa Tipolo, wala kaayoy natala nga baha kaganihang buntag sa uban nga mga gipangbantayan nga lugar. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.